Yo, what's up mga G? It's your boy OG, no? For today's vlog ay kuan ron. Um, First ever birthday sa akong kinakusgang anak ng si Hadriel. So, time check. Hours na himo naman ni alas 10 ng oras ng so. Alas 5:41 buntag no, ang higala. So, adto mig church ron kay bunyagan mo pud bibi. So, mo to. Hinga pa kayo rin si Bibi. Tug pa rin. Moto ni alas 6. Yung bataan ni Buskwila ni wala maliit ni perminte. Lugay man mo mata. So kita-kits lang taon niya mga Gino inig. Humana mo gikan sa church. Nami karon sa simbahan, mag-ulang minahuman, bunyag, uwi na miron kay ihawa na itong baboy. Kita-kits niya mga G. Hello, mga G. Nagpabalik naman ako. Ako ito si Chris Lawrence Y. Sumalpong. Kituli ko. Mag-anak ko, kituli ko. Maunang ningani ko dire kay naman ko igagaw nga birthday. Batanon siya, batanon. Nang kuan ba? Dak adik. Ano bao. Bao. Muro siya og nang seahorse. Dito po sa gawas. Nakoy ugangan nga nag-birthday. Draw bata. Ugangan. Kasen. Draw. Ugangan. So, naminyo na ka kay ugangan? Pinsan niya ni mo igagaw. My first cousin. Ugangan. Ugangan. Asawa sa imong buwan, asawa sa imong uyab. Inahan sa iyong asawa. Unsa din ang ugangan di? Inahan sa iyong Imong asawa, yung mama niya sa imong uyab. Ugangan. Alangan. Ugangan. Adun ako sa gawas. Nyara mo. Guys, ihawuno naman ng iro guys. Kay burag delikado na unggoy guys. Oh. Tama na guys. I-click yun lang sa OG Ducks playing. Guys, ang raming ahas dito guys. Mamayang araw magkainan na tayo guys. Hello nga. Oh, saman mulayas na ko guys. Ugangan. Ugangan. Yung ugangan, maski yung igagaw, ugangan. Taka-taka, matag ugangan. Muna, daot na siguro rin pakang mataan eh. Pare ito mga Gino kay manam ko na ihaw ang baboy rin. Nami rin likod, tuyok mo rin. Kalingaw ba? Hapit na niya siya. Bate na mlitso na na. Driver na oy, minor na. Oo. Huwag mo pa nang idool dre, wala chicken joy po na eh. Huwag mo pa nang ipadool, wala chicken joy. Di lang ni mo uwan, parts na. Nampoy kuan pod. Kuan niya mga dre, way pamahaw, way panudto, kay bulto ba. Suma, gamay rin makaon. Bultuhay ba, bultuhay.
Sige lang, good, Ginoo. Wala namang kay pabutan ana. Wala ita bagay. Sige lang, mao na ta. Yung pictures na. Puros lang ni dessert dito. Birthday Sean. Ikaw Iki. Birthday. Great ako. Itawag naman ako sa tatay. Pagano sa tatay ko, itagbi na. Katugo ang gay ko. Darnik. Special man ang adlaw. Nag-umro kasi hato na ko na sumama rin karon hato na ko gihapog sayo kay nag-umra ba di ba da. Pilay mo na edad edad. How are you? Oy, Iki boy. Laban. Wala. Wow, pwede na Iki? Ano mo gato? Wow. Picture. Kunin. Kunin. Oh, kunin ba? Happy birthday, Yoyo. Happy birthday, Yoyo. Terus orang. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Yoyo. Si tatay. Sira, Ubus siya, ubus. Si tatay siya. Nah, video. Bakbakan pa. Blah, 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 blah. No, yan. Si Juan, yaya, Chang, yaya. Nas, yaya. Ubus siya. Hadriel. Hey. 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 Basta mo na siya. Sige na. Sige. Sige, atong idoko atong mga aulo, atong presensya, atong Ginoo din kanato karon. Dear Lord God, we praise you, we glorify your name. Salamat Lord sa Ginoo sa natin sa Lord, ang yami ka. Sa pamilya ni Suki, sa inyong mga parents, alam ang sa ulo ang first birthday ni Lishan, o iyahang pagpapunya, baptism sa iyo. I bless si Baby Shaun, Lord, nga. Huwag ako siya nga God-fearing, healthy, o buo ka nga bata. Ino ba na sa iyang mga ginitana? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Yoyo! Yoyo. Yoyo! Oh, Yoyo may tawag. Yoyo. Ike, Yoyo. Yoyo. Tulo sipon. No, no. Ah. Honit. Giulan. Dire. Honit yun siya yun. Naulanan. Ha? Naulanan. So 1 year na akong kinakusgang bibi. How old are you? How old are you? How old are you? Ang Hans. Ang saan tong Hans? How old are you? Na, naman kabalo noon. Hala, natagak. How old are you? True? How old are you? Ang Hans, how old are you? Kus upin mo, kus upin. Da, vlog siya oh. Up. Happy birthday to you. Dito likod balay. Happy birthday to you.
Ayaw makaniliso. Happy birthday. Di pwede kiniliso kasab ang mama. Ganun ko yung gamay. Gamay na. Gamay na dako kay nagkaon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sukang pakpak ay mamang nawag barkada. Happy birthday, happy birthday to you.